Mga motorsiklo nga wa magsubay sa saktong lane maoy sagad nahuli-cam sa may Cebu South Coastal Road sa dakbayan sa Talisay nga nalambigit sa disgrasya. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Kining disgrasya sa may Skina Calmar nitong Oktubre 27 makita nga hapse ang dagan sa mga sakyanan. Sa dihang padung na mag-warning ang traffic light alang sa pagpahunong. Kining nagkasugat nga mga motorsiklo gilagway sa City Toda nga gadali-dali nga makatabok sa laing daan. Usa nini kining motorista sa likod sa tricycle nga mitipa sa iyang lane aron maka-left turn na. Misangpot kini sa panagbangga sa nagkasugat nga motorsiklo. Nahuli ka mapagkatumba sa usa ka motorsiklo ug mga pasahero niini. Samtang nitong Lunes, pasado las 10 sa buntag, mayong pagkabangga nining nagkasugat nga mga motorsiklo. Human nga parihong naka-go signal ang duha ka traffic light. Kining motorsiklo nga pa left turn, gikan sa eskina sa San Isidro ang mi-overtake sa ubang mga sakyanan ug niliko na dayon bisan kun wa pa masud sa junction box. Hinuon ang duha ka mga disgrasya ang nagka-settle ra. Human, minor injuries ra usab ang naangkon. Kini kanunay nga pahimangno ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda sa mga motorista. Drivers nga normal naman ang magdali ta, pero ang ato lang nga himo atong buhaton nga safe ta sa atong pagdali-dali. Kay sagad sa maong mga aksidente sa ilang pagdali-dali, nagtuo sila nga mulihay ang usa ka sakyanan, himan-himan day ila day gikasugat, unya mapiki na sila sa pag-brake. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.